Adunay giingon diya sa Acts 20 verse 35 nga labawng bulahan ang naghatag kaysa nagdawat. Kung bulahan ang nagadawat, apan nagaingon diha, mas labawng bulahan ang nagahatag. Wala gyud tawo nga milambo tungod sa iyang pagkadalo. Busa kung duna kay kadalo karon, ilisi kinig pagkamangyatagon. Kay ang pagkamangyatagon, prinsipyo kini sa Ginoo nga kita palambuon. Panghatag sa uban aron ka panalanginan. Ang taksanan nga imong gigamit sa uban, mausab ang taksanan nga gamiton sa Ginoo pabalik diha nimo ug masubra pa ang ihatag niya diha sa imuha. Kung buot kang panalanginan, paambita ang uban sa imong mga panalangin. Ang Biblia nagaingon nga adunay mga tawo nga walay pulo panuko sa pagpanghatag sa uban ug nag-anam hinuon silang kadato. Adunay mga tawo nga naghikaw sa angay unta niyang ihatag apan nag-anam hinuon sila og kakabus. Ug ang Biblia nag-ingon pagayod nga buhata sa uban ang buot buhaton diha ninyo. Kining mao nga istorya karon kapulutan nato ni og dagkong pagtulon-an og lesson sa kinabuhi nga ang kinaiyang pagka manghihatagon mao gini ang nindot natong pasanayon. Kay ang kinaiyang daluon lisod gyud tang palambuon. Ang Dios nakakita kung kinsa ang tawo nga dunay pagkahakog, nakita po niya ang tawo nga ang kinaiya mangyatagon. Ug ang Dios magpanalangin sa mga tawo o mga Kristohanon nga nagsunod sa mga prinsipyo. Para masabtan nimo guys ug makuha nimo ang dagkong lesson nining maong istorya, unta matapos nimo ni ug ma-share nato ni sa mga kauban natong mga Kristohanon aron nga daghan usab nga makakat-on mahitungod sa kinaiya nga mangyatagon. Adunay usa ka batan-ong desperado tungod kay lagi wala siya madawat sa iyang pagpang-apply og trabaho. Tungod kay wa man say income, nagakahurot ang iyang kwartang dala. Usa ka adlaw niya na mibati siya og kagutom. Paghiling na sa pitaka, 50 pesos na lang ang bilin sa iyang kwarta. Og ni order siya sa kantin kay gusto siyang mukaon. Sadyang magsugod na unta siya kaon. Sa kalit miabot po ning makililimos nga usa ka gulang og may duha ka bata. Og nanghayo og pagkaon sa maong batan-on nga desperado. Tuod man pagkakita sa batan-on sa maong mga makililimos, mibati siya kaluoy tungod kay nagpirtig yung pakaniwanga, nanggasal ning mga bukog unya nang lalom ning mga mata. Tungod sa kaluoy, wa siya mukaon siyang giorder ug gihatag kini niya sa maong tulo ka makililimos amahan og duha ka anak. Pag human niyang hatag, miampo kining amahan og anak ug miingon sa Ginoo nga Lord, i-bless ang naghatag kanamo. I-prosper ang iyang kinabuhi. Pag humag-ampo sa maong mga makililimos, ang amahan mihatag og usa ka karaan nga kuwin, old kuwin gihatag sa usa ka batan-on nga desperado. Sadyang nadawat na sa batan-on ang maong old coin, nasulod siyang una-una nga ang mga makilimos mauntay nagkinahanglan og pag-ampo tungod kay lisod kay ilang kahimtang. Usamtang nagkaoning mga makililimos, mibiya ning usa ka batan-on nga nagdala sa old coin. Tungod kay wa naman sa laing kwarta, di naman siya maka-order, busa nakahukom siya nga matulog na lang sa ilalom sa taytayan ug maghulat sa iyang kamatayon tungod sa kagutom. Og sa dihang matulog na unta siya, sa kalit nga adunay newspaper nga napalid paingon sa iyang higdaanan unta. Iya kining gipunit ug gibasa ug nabasahan niya sa mga newspaper nga adunay nag-advertise nga kinsa katong naay old coin moadto sa usa ka dapit kay ang pumapalit makighimamat kay mupalit sa mga old coin. So siya naka-decide nga moadto kay naa man siya old coin nga hinatag sa makilimos nga gulang. O pag-abot niya sa usa ka dapit, nahimamat niya ang pumapalit sa old coin. So iya kining ipakita ang old coin og dako kayong kasyak ang pumapalit. Mipagawas sa libro ang pumapalit og gipakita kini sa usa ka batan-on nga kini nga coin nga iyang gihatag tukma gyud sa picture nga naa sa libro sa maong pumapalit. Og niingon ang pumapalit, grabe, kining imong coin nga gihatag, kining imong coin nga ibalaligya, worth of 1 million pesos ang value niini.
So, baling lipaya sa usa ka batan-on. Nasyak siya nga inaana day kadako ang kantidad nga madawat niya. So, diha-diha, gitagaan siya og 1 million pesos. So, bali nang lipaya. Balik siya sa tindahan nga iyang gikan-an. Pag abot niya sa tindahan, wala na dito ang mga makinlimos. Busa, nangutana siya sa tindira kung kailabas siya atong mga makinlimos. So, ngayon ang tindira nga, wala may makaila atong mga makinlimos, sir. Apan adunay note nga igibilin sa maong makinlimos. So, muto nga excited kay ang batanon nga mubasa sa maong note. Kay nagtuo siya nga katong note makaplagan niya kung asa tong maong mga makinlimos. So, sadyang gibasa niya ang note. Ang unod sa maong note, ang nakasulat dito mao ni tungod kay nihatag man ka sa imong katapusan nga kwarta, kung mipakaon ka sa amuha, angay ka mudawat ini mga panalangina. So guys, di nilang takutob sa mga istorya. Pagkanindot sa mga istorya, no? Atong makuha ang lesson nini nga kung kita di ay matinabangon ra gyud sa mga nanginahanglan, especially gyud sa mga makinlimos, sa mga kabos. Okay? Dunay gunay balos, adunay gunay reward nga madawat sa tuwa. Ug ang atong napaambit sa ilaha, mas labaw pa unya ang mabalik dinhi sa tuwa. Tan-awa sa mga istorya, 50 pesos lang ang iyang napaambit. Pero ang katumbas ug ang balos is 1 million. Nasyak ang mga batanon. O di ba? So sa atong kinabuhi, kung dili ra gyud ta magpanuko sa paghatag ngadto sa uban, damor pod nga ang Dios mo panalangin sa atua. Kung unsay mga nakuha sa atua, mas labaw pa ang ibalik sa Ginoo dinha sa atua. Daghan kayong mga testimony kung ikaw nakasinati ka sa imong pagkamapaambiton sa mga panalangin. Unya ikaw gipanlanginan karon. So praise the Lord kay ang Dios matinumanon siya sa iyang mga prinsipyo o mga gitudlo sa Biblia. Ang Biblia nagatudlo gyud nga damor ta mga panghatag sa uban, damor pud ta pagapanalaginan. Okay? Ang damor noon ta magginalo, damor pud ta nga walay panalangin. Busa dili na ginato ni walaon ang kinaiya sa pagkamangyatagon. Kay nganuman sikreto ni sa mga panalangin. Daghang mga taong dalo nga karon nagantos na Hinuon. Pero daghang mga tao nga walay pulo panuko sa pagpanghatag, pero nag-anam sila og kaharuhay sa kinabuhi. Ang sikreto sa kaharuhay mao ang pagpaambit o paghatag sa uban, especially sa mga nanginahanglan. Daghan kayong mga nanginahanglan karon, mga maglilimos, mga lisod kay mga tao, mga talabawon kay mga tao, sila ang gamiton sa Ginoo para mapanalanginan ta. Pero atong buhaton, dili kita magpanuko sa pag-share sa mga blessing nato ngadto kanila. Aron nga ang windows of heaven abrihan sa Dios ug igabubo niya ang madagayaong mga panalangin dinhi sa atua. Ang sikreto sa pagkamadagayaon mao ang pagkamanghihatagon. Salamat nining mga istorya unta nakakuha tag lesson ug kung na-bless kaning mga story, i-share lang ni sa ubang mga Kristohanon makapaambit pud sila mga panalangin ug ma-bless pud sila. Kini nga story makabless gini sa atong kinabuhi. Kung ato ning gina-apply, daghan yung panalangin nga atong masinati. So glory to God, iyang tanang himaya. God bless. Kung bago pa kaning channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan pa natong mga sambingay. Ug kung naa kay panahon, daghan natang na-upload ng mga sambingay. Paki-scroll up lang og iya ang tanang himaya. Amen. God bless.